Nagsunod gayud ang mga adlaw nga mipahigayon ang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo ug Caravan of Services ngadto sa mga distrito. Kaniadtong Huwebes didto siya sa lungsod sa Alcantara alang sa Caravan of Services sa Septimo Distrito. Pagkasunod adlaw, didto nasad siya sa lungsod sa Argao aron ihatod ang Caravan of Services sa mga mulupyo sa Segundo Distrito ug personal nga itunol ang mga gasa ngadto sa katawhan. Kauban ni Garcia sila si Bukal Edsel Galios ug Bukal Jose Maris Salvador nga maoy mga board member sa Segundo Distrito, kauban usab si Argao Mayor Alan Cisaldo. Usa sa mga nakabenepisyo sa maong caravan mao si Sergio Alerta nga nakadawat og bag-ong crutches. Si Sergio usa ka barbero. Sukad sa iyang pagkatao putol na ang iyang tuo nga paa. Apan wa kini makababag nga manginabuhi og normal. Nagkalipay nga na ko nadawat nga kwan crutches o bago. Apil usab sa maong caravan ang programa alang sa mga senior citizens nga mao ang halad sa gugma alang ni lolo ug lola. Gihatagan usab sila og mga gasa sama sa food packs nga gikan sa DSWD, usa ka buwan nga supply sa bitamina ug aduna usab limonsito seedlings. Mao usab kini ang nadawat sa mga persons with disability kun PWD, gawas sa mga assistive devices nga gitunol sa mga opisyales sa Kapitulyo sama sa crutches, sungkod, quad cane ug wheelchair. Nag-apod-apod usab ang Kapitulyo og food packs, usa ka buwan nga supply sa vitamins ug gipausbawan nga GSIS accident insurance ngadto sa mga barangay volunteer workers sama sa mga barangay health workers kun BHW, barangay animal health aides o BAHA, barangay nutrition scholars o BNS ug mga barangay tanod. Kadtong mga piniling opisyal sa barangay ug mga barangay workers, apil usab nga nakadawat og GSIS Group Accident Insurance. Nipasalig si Bukal Edsel Galios nga kanunay siya nga mosuporta sa mga programa ni Garcia. Ug nihangyo usab siya nga dili magpataka og panabi nga nasakit og COVID ang gobernador. Di ba pwede magtinabangay ng tanan, muhangyo ko? Nga atong tabangan sa tanan, nga problema ang giatubang ni Governor Gwen. Salamat. Kay kamo ang naghatag kanako og inspirasyon. Naghatag kanako og rason. Hinungdan ngano nga matag buntag bisag unsaon ako kakapoy, mobarog gyud ko kay aduna ako'y tulumanon alang kaninyong tanan. Kay gipangga ko kamong tanan mga subuan. Samtang dulan sa 19 milyones ka pesos ang kinatibuk-an nga kantidad ang giapod-apod nga tseke alang sa nagkadaiyang proyekto sa matag lungsod sa Segundo Distrito. Tungod ni ani kitang tanan malipayon kaayo kay ang atong gobernador mo gyud nagunay pagdala sa grasya gikan sa Kapitol. Mitambong usab sa maong okasyon ang tanan nga mga mayor sa Segundo Distrito nga sila si Bulhoon Mayor Merlo Derama, Alcoy Mayor Michael Sistoso, Dalaget Mayor Jeffrey Belsinia, Oslob Mayor Jose Tumulak Jr., Santander Mayor Marites Boscato, ug Sambuan Mayor Emerito Calderon Jr. Kinsa nakadawat usab og GSIS Group Accident Insurance, apil na ang ilang mga vice mayor ug mga konsehales. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.